Hello, ing agi na po ko sa imong word. Unta, madasig ka, igala. Kay magampo na punta. Ayaw kalimot og like og share ha. Tara, magampo ta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Diyos na mong Amahan, nga walay kinutuban, aniya kami. Aron magdaig o magpasalamat. Amahan, dili may mapulan sa pagpasalamat kanimo. Daghan kaayong salamat sa bag-ong adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat kay imuha kaming gipukaw aron among masinati ang manindot nga kinabuhi dire sa among kinabuhi. Amahan, salamat sa makanunayon. Pagbubo sa mga panalangin nga among nadawat kada adlaw. Ginoo, ubanay kami karong gabi nga unta hapsay ang among pagpangatulog. Pandugi kami kanunay sa imong makagagahom nga kamot. Sa ngalan ni Jesus, among buhing Ginoo, dalaygon ang Diyos. Amen.